Hello guys! Welcome to my channel again. Ayan, kung napadaan ka lang po sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit na rin po ang bell all para palagi po kayong updated sa mga bagong uploads ko. Ay, salamat gini taon. Iswerte gi ko in taon sa akong racket. Dako gini akong nadaron. Asa karon sing parindodong no? May tag magkita mi kay magtagay-tagay miron painit sa dunggan makibog ng panahon. Uy, si paring Junjun man eh. Pre! Oh! Parindodong! Ikaw na! Ah! Yate! Salit kay purma na kay karon? Di na kakaila sa mong amigo nga gwapo? Saan naman taong ka ay? Yun na! Nasuroy man, nung sa may ato! Sus, matingala pa man ka, pre. Nasuroy ko dire kay kita ka kong bag, pre. Nakaigo ko sa kong racket, pre. Dako, big time. Siyempre, ikaw gi kong pangitaon kay pinakadabis ti kang amigo, pre. Sus, mao ginaganahan mo pagka-amigo, pre. Sus! Diba? Ako, di premi ang una ang pagkitaon ba? Ano? Ikaw yun. Yun na, saman. Lugar ka ron? Oh, siyempre, anytime! Saman. Bugna ang panahon. Masay bahato na to. Di ba, ikaw na nag-ingon na to? Magtagay ta! Magpainit ta sa daunggan. Oh, Roger! Asa mga dani nga sikat, pinakasikat mo saman. Naim na nandiri ron makita na to. Ah, dito sa unahan, pre, may lag-abli ron. Ano na im na nandiri ha? Nay, unahan to sa unahan. Ang swerte kay ni pre. Ang sama. Pinakakis mo doon gyud. Di na nagipindi na ko sa mong kwarta, pre. Kay bahor na kwarta, pre. Mao ra akong imnon. Ay, lang abi hikap. Yamat, grabe, oy. Kani diri tag tibuok ni tag 1 million. Duwa! Kari diri tag 2 million ni siya. Grabe. Di apa akong bulsa di adri ang mga twins. Grabe. Okay, go. Sige, sige, pre. Uy, nadunggan ako rin nga. Sikat ko nung naimnanan pre nang sa pangalan nga Kasabir House. Mao gi sakto gi, pre. Nagi Kasabir House na, pre. Patay nindot yan siya. Nindot kay, pre, kay ngano. Ang tao, pre, nas kalibunan mag-inom. Oh, di na kita kasagbutan din na siya pre. Mao na, pre, kasagutan, pre. Pero okay maka. Okay kay, pre, kay Okay, go. linaw kay palibot, pre. Wag ilaing nga makakuan ba. Linaw ay lubog. Wow, way lubog, pre. Inarong tinguan. Ang inarong tinguan, pre, murag ba. Ano, pre, way baha di, pre. Di pa malubog, pre. Sige. Okay. Ato pre, sa layo. Layo pa na pre. Ay, doon lagay, pre, ka na. Kabantay ka na. Oh, baka na mao na. Mao na, pre. Kasagbutan. Hi sir, welcome to Casa Beer. Ay, unsay ordero nato, sir? Ah, siyempre, kanang pinakamahal yung diha nga ilim nun. Huwag kita na kung kauban, bigati ni. Come on, pre. Mo pa ato ma'am na amoy kanang tuba dia ma'am. So, may tanaw-tanaw ninyo. Sa may naana mo ma'am nga murag imo maming gi pangsinyalan. Haladay. Mahalon ko nga ilim lang gipangita pero tuba di lang gipangita. Na jud, di ka tama 1 2 3 ani day. Hala sir. Nari mo social nga imnanan nga. Tuba yung gipangita sir. Sure mo dira sir oy. Magbuot mo sa inyong customer kung say orderon. Kibalo mo, naibalaod. Customer is always sakto. Sa man. Padayon mo ni si inyong kasabir o mamauli me. Kita man ay. Hala sir, kayo na lang mo diri sir. Tara, pre. Tara. Asa ba ka? Oh, sa man. Budayon ta og mamauli ta. Budayon ta. Nano ka diri? Mura mangkog. Mo ko kauyon ani mga tigsirb diri. Sobra ka strikta, mura bagyo mga guwapa. Ay, nalalon ko na, pre. Ang importante, pre, makainom ta, pre. Ay mga dagway mura katong silingan ako tong mura. Makakitang kanding, mudagang kaning kanding. Sa iro. Pastilan ka, pre. Tara, pre. Sige, tara. Oops, thanks sir. Tara ba takaran diri sir. Kinahanglan ibili yung chilas kay mahuga among flooring. Ay, sorry, ma'am. Pre, bilhin ko siya, pre. Bilhin ko, pre. Wow, na tayo, pre. Sige sir, pangyaka na mo sir. Pre, maura ni social nga imnanan, pre. Nga mangyaka ang ilahang customer. Talagsaon na ka ini, pre. Sus! Sulti pagkada ko day, pre, nga social niya yaka-yaka, pre.
Di ko mukuyog nimo pre. Pero sige na lang. Kay lami na kay inom. Sige. Order na. Sir, unsa man nga ilim nun iha, sir? Lang magmantin na lang magbir. Kay wala na kay tuba. Sige, sir. Paabot lang mo, sir, ha? Kato akong partner ang mag-serve ninyo. Dugay kay iyal lang bugay yo da giuhaw na may pag-ayo. Apay maamon yo tamo suldo og sakto Mga hinay kay glihok. Wala. Day, ikay-serve dito, day, oh. Pwede ko nakauyo na ng mga customer daraw, eh. Tapi usa ay pamasyong-masyong. Murabag ang ngayon. Murabag tiki ng ragas. Sige, day. Ako na lang serve ani nila. Hi, sir. Nana inyong order, sir. Sabto ka dugaya po ninyo makaserve po rin, usa. Sus. Kanindot maghapi na di imong botilya. Pero sige na lang pre, kaya ang importante pre, nga makainom ta pre. Okay. Cheers, cheers, cheers. Matay. Grabe. Lamian gini. Lain maglami. Tamis man ilang red horse. Basi gikabuangan nila pre, nang gibutangan og kuan pre, gibutangan lang kamay pre. Mura ra ba? Malingaw kita ni pre kay mga tsada-tsada sa ning kanina usa tiguang pre. Ora. Nang unsa pre ka pre nga mutira man kanang tiguang pre. Usa. Nay nakang batan-on dito pre. Dadong ko na pre. Dadong ako ng diskriha pre. Dadong ko na pre. Madani kina pre pagka kita na kong bilyon pre. Nigimo may kong bilyon pre. Unsa man imong kuan gid pre nga mingon maka pre nga delikado pre. Ang unsa man delikado? Kanang rakit-rakit ba? Siyempre delikado ni akong rakit-rakit pre. Di ini basta-basta akong rakit pre. Kay og hinay lang kanay panglihok pre. Sigurado pusat kita pre. Pusat kita. Unsa lagi na pre kay andam sa ko mapusas pre kay. Andam gikang pusas. Andam pre pre. Andam pre basta kanang kwarta lang pre. Andi ka ka magtiabaw sa presuhan pre. Tagay pre yan ta na macam-macam pre. Ito pre. Murag di ka kapasar sa akong racket pre. Kay medyo bitayim kay kag post on pre. Mate pre, ikaw pre. Sige may ka, imo mo ginang inita akong post on pre. Lonsan taon ka pre. Oh lagi pre kay murag umpok kay. Wa man po kay ala tingis ka pre hasta lamaw tingay pre inyo pre kanon tingin mo pre. Grabe mo post on mo pag nibitay na magmay na pre. Pre, lain may bantay pre. Akong naong lang pre usapan pre. Gwapo ko pre. Gwapo hino. Medyo ay diferensya pre. Unsa may diferensya pre? Ha? Sudot-sudot gamay imong kalimutaw. Mate pre. Giniayaw na pre. Ato inom ta pre. Sige pre. Inom ta. Ato inom ta. Ay pre. Ha? Usa ka kiss tama tong nahurot pre. Pre ka pre. Mauli na ta pre. Atong paninglo ng kuan pre atong Ha? Unsay uli? Miss. Bill. Okay, sir. Ikaw mauli pre. Ay, mauli na ta pre. Og mauli ka pre, sumasa kong istorya nimo ganyan pre nga kanang nay ida pre. Tsada ako nang dadon pre. Ay, sinuang di Ha? pre. Sa man. Uli ka o uli. Kay ko pabili. Dara inyong bill, sir. Tanaw pre. Huwag pilay bela to pre. Kay Asa man ka pre? mangi-isa ko pre kayon kay ko pre. Tanawa sa pre yung bill pre pila pre kay mangi-isa ko pre kay una kay ko pre. Ay, sigbinuan pre. Di babalik ako lagi pre. Wala ulit. Grabe. Usa ka kisa mong gip inom? Ngabo to 20,000. Yes, sir. Money totally niyo, sir. Sir, dugay pa niyong bayad, sir? Kay mag-close na ra ba, sir? Asa dito imong kauban, sir? Nangihi pa akong kauban. Maturata lang. Siya mo bayad aning tanan. Asa to kauban eh? Ay, okay. Bugi ko na. Pre! Nung saan ka, pre? Kamalasa ka pre. Kamalasa ka. Ano naman, pre? Malasa ka na ko ni pre. Ano naman, pre? Kasi nga ano kita kay kung nagway pre. Nung saan naman nagwe, pre? Ibuno ko dito pre. Tulis pagi ko pre. Hama akong hurot akong sing-sing na labirin akong milyon pre. Uya pre. Di tagabayaran niya itong giinom mo, pre. Bayit lagi na ni. Pasensya na kita ni Stagia na rin. Di kita kabayaran ni. Oh, puti na kung buno ka pre. Patay tani, pre. Tanawa na akong naog
pre. Kao na ni ron. Patay. Pre, maguna-una lang ko pre. Bahala ko bunog ko. Ay, pinuwag na, pre. Bahala ko.